Mga kalakbay, mayong adlaw. Pastor sa laing tinuhan si Mr. Edwin Canonigo nga nasudlan na ko ang yung live nga saksak sinagol yang topic giremove ko sa kanahan naipit sa usa lang kapangutana nya sa diyang nihanyo tanga balik tagsod di na taga-comment kay iya naman tang gi-block sa comment section awam nga ebidensya. Oh, tanaw na to ni ang nahitabo nga live niya. Po, hindi siya. Oy! Guwapo! Eugene Gapo, Eugene Guwapo. Magandang hapon. Labano, Labano. Wala yung pagbinata kay sa paglabano na to nga cellphone man eh. Straight to the point. Ay kung gimuag walay buot kay. Sige, o sa itong topic. O sa nakay pangutana? O sa may pangutana? Lagi o sa may mong mangutada ko regard sa imong topic kung sa may gitopic ni Ron. Saksak sinagol lang niya ko, boss. Saksak sinagol. Saksak sinagol. Sige, naabta na ko karon nga nag-isgot ka og relihiyon about relihiyon. Ako yung una dong ha. Ako program. Akong isgutan nga base sa inyong gingon nga CFD nga kamo daw ay tinukod ni Kristo. Ang tanong ito, saan mababasa sa Biblia na si Kristo mismo ay nagsasabi na ikaw Pedro sa ibabaw nitong bato ay itatayo ko ang simbahang Romano Katoliko? Mayroon bang mababasa diyan na si Kristo ang saan mababasa na si Kristo ay nagsasabi na siya ay Roman Catholic Church? Sir, dili man ni ako ang programa para mangutana kanako. Disod ko dire for clarification. Pero gimo kong pangutanon ana, tubagon di kana. Tubaga ko. Asa mabasa tingon kaning termino termino nga asa mabasa sa Biblia inyuhan na kay kamo may nagbato na ng doktrinang basahon Diyos Biblia kugwas Biblia dili tuuhan. So ayaw nag-ihungit na mga klaseng putahe ninyo nga di na mo magkaon kay in the first place wala magtudlo ang simbahang Katoliko nga sa Biblia gyud basahon kung was Biblia di natutuhan. Karon mangutana ka asa sa Biblia. Ang prinsipyos Biblia di man ang pagkamabasa lang. Kay diha sa Oseas kapitulo atong basahon sa ni Biblia ha. Pero makabalo ka ba? Kung gusto ko pamintan ako ay sa dadalas lain ato sa tas pangisgutan. Lagi. Yan tanawa ha. Ang Biblia nag-ingon. Tawa ha. Oseas kapitulo 14 bersikulo 9. Ang maalamon ay sa kanimo ay sa paminaw sa ay sa ambak og lain bersikulo. Ay sa ambak lain bersikulo kay respetaran man kanako. Kung ambak og lain bersikulo i-remove lang kanako. Ha? Mo na to sabot. Ako pangutana. Ako motuo ko sa imong istorya nga ang inyong referensya tulo ka buok. Biblia, pro o kanang inyong pasikaran sa pamagi simbahan. Tulo na ka buok inyong pasikaran. Dili na referensya. Ay sa kadiot. Di ba? Kana inyong mga referensya. Ay sa ang inyong referensya mga almanake, sa lain mga group, mga winter, history, mga romantic mga libro. Ako pangutana nimo kay sulod man ka, i-invite ka, i-angyo ka na kumusulod, gipasulod ka nako. Kay sulod ka, taon ka nako, kay ako may nag-una-una. Mabasa Biblia, Kristo, mao na amo mabasa. Ang inyo kay di mabasa. Ang inyong Katoliko kay di gusto ng word mabasa, di ako ayo kog magbuot, di ka magbuot nako. Kristiyano ka, di ba? So kung Kristiyanon ka, mutuo ka sa Ginoo, pamahayag nimo na sa Biblia. So akong pangutana, granting nga nakakailaing referensya. Biblia lang sa ta. Sunod referensya na po. Asa man mabasa sa Biblia nga si Kristo nagtukod og Roman Catholic religion. Period. Okay. Kung moingon kag letra po letra imong basahon unsa man sa original o sa laing translisyon? Ayo sa tubaga yes og nura naa ba? Og naa og wala. Naa. Gusto ka mabasa naa? Asa. Be. Biblia? Kanang si Kristo gasulti ha? Lagi, Biblia man ka. Biblia. Karon, kondisyon. Kung may mabasa ko sa Biblia, biyaan mo na imong simbahan ug magpasakop kag Katoliko kay San Marcos 16:16.
ang mutuog magpabunyag maluwas sa panandili silutan. Sige. Lain na nga bersikulo, Teng. Teng, lain na nga Asa bersikulo. lang bersikulo? Ay, sa... Dira, atong tumano na naas Biblia, kay useless magbasa-basa ta unya dira po kamutuman. Ang akong giingon, asa mabasa nga si Kristo gid Naas Biblia mabasa letra por letra. Dira o. Abe. Unsa man? Unsa nga Sige. bersikulo? San Mateo 16:18. Oh, be, basa ka. Sige, basahon ako. Oh. Pero ubos sa kondisyon. Ay, basa ay sige yo, basa. Kondisyonan, di kagay. Brad, sa Biblia, niingon si Kristo, ang mutuo og magpabunyag maluwas, apan nadili silutan. Di man tuyo sa simbahang katoliko nga silutan ka. Kung dili luwason ka. Lo, ay maambak-ambak. Kunyara mo nang bersikulo lain. Ari sa tas imong gisgut. Naaba. Kaya kini akong gidala, Katoliko ni Cardinal Vidal. Mayong balita, ama na. Mayong balita. Katoliko ni nga Biblia. Mayong balita gani. Mayong balita. Mutukan sa libro ni Cardinal Vidal, dili. Buto ko anak eh Biblia magyapon na muna. Diara basahon ako ha. Ngutana mong ka sa mabasa. Basahon ako ha. 16, 18. Tawa. Esa. And I see you today. Asara to. Ada. 16, 18. And I see you today that you are Peter. Upon this rock I will build my one Holy Catholic Apostolic Roman Church. Nabasa na. Ako nga, ipakita ang bersikulo. Bot nimo. Darao. Kasi bugos, darao. Gusto kang kopya? Kopya. Kini ha? Paminaw. Kung saan ako pag-send ani karon nga gigalay banggo, lisod po picturean. Pangon ako na kong live. Teng, paminaw, Teng. Mamiting ha? Kini, Teng, Biblia ni Cardinal Vidal. Sige. Naanak ko'y nabasa. Karon ako na po'y mangutana. Gibantik ta. Kaya mo maning programa. Imo ni programa. Ako'y mangutana dapat. Pero naanak ko'y nabasa. Sige, dara. Kanang imo, Asa. Teng. Dila na to Biblia, Brad. Kay mo rin Japon sa Biblia. Pagsikag pakli ang Biblia. Watay mabasa diya. Kinsay gatukod sa simbahang Katoliko og dili si Kristo. Kanusa gitukod. Asa dapit gitukod. Sige. Basa. Dili tayo Biblia mong ibasa. Kasi dili Biblia man na o. Dara o. Kisa may imprimator na be. Kisa imprimator. Kasi gusto kag imprimator. Basahan ka na kog imprimator. Ano na unsa. Mutuon na day kag imprimator karon ba? Mayo kay karon ba ko kabalo nga mutuon kag imprimator. Dili. Sa Katoliko man nga Biblia. Ba? Ana ba? So, ipita ang verse. Ba? Kadakoan ng imprimator o si Francis Cardinal Spellman, Archbishop of New York. Sus, Ginoo ko. Kiniting ha? Awa, libro ni Cardinal Vidal, no? Biblia Bayong ni Cardinal balita Vidal. na. Bayong balita version. Mao lagi ako pangutana nimo. Naapog ko. Ang gisulti ni Vidal, inyong pare, sa ibabaw ning bato pagatukuron ko ang akong simbahan. Brad. Ayaw pa sumingling Katoliko ngas Katoliko ng maayong balita Biblia. Di man na mo ang opisyal. Kanang maayong balita Biblia sa Protestante na di pirma lang Katoliko ana para mahalin ang ilahang Biblia ang gigama sa Philippine Bible Society. Dili man as Katoliko ng Philippine Bible Society. Ato ba supak ka ni Cardinal Vidal. Ayaw lagi na ngas Katoliko na. Problema nimo, mo ni problema ninyo. Dili man na, Brad. Inani ba? Dapat unta programa nimo ni ako'y mangutana di sud ko. Unhan mo kun pangutana di tanawa ko na bulabog na inong ka. Bulabog nga ang imo ipakita ko na imong bersikulo. Bersikulo bot na nimo. Usa bersikulo mo dara o. Sa original paminaw. Original ta. Sige, original. Catholic religion? Naunsa man siya. Original ta. O nakoy original o. Hakawa. Hapit magwapo imong naong gapo. Nakay original wala. O nako. Hebrew and Greek Bible o. Dili biyan ni in English. Roman Catholic religion? Ang itukod? Dali lang. Mabasa ba nga Roman Catholic religion? Dili, aniya. Ngita magag original. Nag-present kong original. Original, imong gusto. Naapog ko. Roman Nara o.
Agyoy, English na. Sa San Mateo 16:18, diris original nga Biblia, wa tay mabasa. Nagiingan lang ni Kristo ang iyang simbahan. Kadali lang ha. Wala tay mabasa nga giingan lang ni Kristo ang iyang simbahan. But ang giwali ni San Pablo diha sa Buhat Kapitulo 1, anoy bersikulo 31, Iglesia Katolika dili nang imong gipasakupan. Therefore, kani simbahan na wa mailain na Iglesia Romana Katolika man na. Mao nang naay translation nga akong gibasa kaganina ang Confraternity version na nakabutang diha nga kanang San Mateo 16:18. Mao na ang simbahan nga One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Question, ug imo nang i-deny akong pangutana, simple lang. Kinsa may nagtukod sa simbahan Katoliko ug dili si Kristo? Asa mabasa na? Manaka. Tumaga to. Gibantik ta. Asa niya, asa niya. Pagon kay nako, niangkon ko. Sige. Di ba Sige. niya Sige. mabasa? Sige. Niya mabasa. Di ba imong gibasa karon nga verses, niangkon ka ganiya bisag balikon pa i-replay pa nimo ang video, niangkon ka walay mabasa. Sa I-replay. original nga Greek ha, walay mabasa pero sa laing translation na pugos mo kunin mo pakita ka asa mabasa. Wala mabasa. Ngano imong i-post mabasa bisag way mabasa. Gibasa na ko ganina ang translation sa Biblia. Ang Basa. original wala. Kay di wa man ginagingan lang ang atong Ginoo, wa man ginagingalan si Ginoong Hesukristo. Pero the fact sa laing translation na o gisuportaan ka na sa mga history. Ang original walay mabasa. Sa ato pa kato imong gibasa nga naay Romano Katoliko di original. Busa mga Translation naman to gikan sa original. Diba? Mawita na kanamayong balita Biblia. Asa man na sila nanguwag translation. Musangko raman tas original nga Biblia ana. Sa Diba? ato pa sa original. Sa original sa termino ana wa gyud magngalan ang atong Ginoong Hesukristo kay unsa may rason. Dili bayas ang atong Ginoong Hesukristo kay kun gihinganlan na niya ga-claim magaling ng Iglesia ni Kristo nga gitukod ni Manalo anang Roma 16:16 nga dili na ngalan. Samot naggugihinganlan ng San Mateo 16:18. Ga-claim magaling mo ana nga wa na gihinganlan. Samot nagihinganlan ninyo ginangklimon ba? Hilom sa dia. Sumada total, giangkon nimo nga wala gyud mabasa. Mga viewers, mga listeners, sigapo ni aksip base Sa original ha? Mo ni akong klarohon ha? Kaya ba sige mo ni lainon pagsabot ba? Sa original nga Biblia, paminaw sa original nga Biblia wa tay mabasa. Pero sa laing translation na gibasa na ko ganina. Listen, gibalik na pud nimo sa original nga translation walay mabasa. Pero sa other Sa laing translation translation means it means na katong dili original mga pito nga translation. Sige. Hatagi kog ebidensya nga kini akong gibasang Biblia pike gikan mismo sa translator para makailad ka nako. Sige. Kasi kung ingon magaway mabasa sa original. Akong gipugos mo ko nimo, Brad. Gipugos mo ko nimo asa mabasa nga dili man ni trabaho sa simbahan Katolikong basahon sa Biblia. Pero kayo mo kung gipugos ni tagaan ta ka. Yan ko na lagi ka. Pili na ka. Kay waman Sa mabasa. original wala. Pero sa laing translation na Kuya wala man ka mangutanag asa sa original kay ug niingon ka sa original ikaw mo ingon nga may mabasa ba. Moingon kog wala. Pero ingon man kog gipugos nga asa gis Biblia. Biblia akong gihawiran na rao. Hoy, gapo, paminaw gapo, ha? Paminaw gapo. Sa ato pa, kung walay mabasa sa original, gitukuan nimo ang dili. Bisan pa bisan pag Sige, dili na ko na ipamugos nimo, Brad. Dili na ko na ipamugos nimo. Wala man yung signal. Sa kadali lang ha. Sa kadali lang. Dili na ko na ipamugos nimo na nga translation. The fact nangita ka, dili na to na ipugos. Sundan ka na ko sa Acts chapter 9 verse 31. Sundan ka na ko ha. Viewers, mga listeners, ukba ang tanan ninyong Biblia kung diha sa Buhat 9:31 nga giingon sa mga PFD mabasa ang simbahan nga Romano Katoliko. Padalhan ta mo Dili ba, Brad, inani ba? Sa Roma, sa Buhat 9:31, duha man ni kabuk original ako. Nagali ko Greek Tagalog nya nadya po ni Griego. Sa Buhat 9:31, atong basahon ragunay para masabta nimo ba? Again? Dili man kamo. Kadali lang kay mubasa sa ko. Mubasa sa ko. Original nga Griego magkaimong gusto. Sige. Na kog time
nga mubasa mo sulti. Pero sa paingon ko nga hilom. Sige, basta. Basahon ako ha, para makasabot ka. Oh. Diara oh. Original nga Biblia niya. O diara oh. Buhat 9:31. Himen on Iglesia Catholic. Tes Judayas kay Galatias kay Samaria sikinin yakin iyo komodo mini. Naama lagi Iglesia Katolika. Giwali pa yun ng San Pablo ha. Unsa So therefore, ha? original lang dili. Pero wag dili ba ni in English nga Biblia? Tanawa ha? Greek Bible ba yan ha? Oh, Hebrew and Greek Bible. Kinsa sulti ana? Kasi protestante pag gina dili pag gini Katoliko nga author. Catholic religion? Ha? Mabasa ang Roman Catholic religion? Dili man brad, ang giwali ni San Pablo sa buhat 9:31 Iglesia Katolika. Wala may laing Iglesia Katolika mo man ang Roman Catholic Church. Ano lang kagyawit ng tao doy? Makabasa De, karon hatagi ko tubaga akong pangutana. Kung dili si Kristo ay nagtukod sa simbahang Katoliko kinsa mang tawhana? Kano saan niya gitukod? Asa gitukod? Oh, sumala sa inyong dokumento sa Syrian Creed nga ang nagtudlo nga gitinukod ni Kristo ang simbahan na pong Romano Katoliko. Dili wala ko mangutana kinsa gatudlo ana. Ang akong pangutana og dili si Kristo kinsa mang tawhana nagtukod si Bongbong Marcos presidente ba kinsa ba tao din. Asa niya gitukod? Ya kano sa apod na niya gitukod? CFD kayo kakibaw. Leader sa Roman Catholic Church. Basa Dali, ani ba, Brad, ako, di ba, gipresent na ako sa imo, ang gatukod sa Katoliko si Kristo. Imong gidinay, kay di, para nimo dili gyud kay og mo didawat ka na, nagkatoliko, karon question, naa sa imo ang burden of proof sa imong pagdinay, kung di si Kristo kinsa man. palong. Palong. Kang dito. Sige. Kanang inyong sinurambaw ba? Tikangkang daw kuno. Dili na sinurambaw ha, di na sinurambaw, tininuod na. Katagi kong tao nga nagtukod sa simbahang Katoliko ug dili si Kristo. Kinsa mang tawhana na, kano sa niya gitukod, asa gitukod, kay makahatag ka na with ebidensya mo magpamembro ko sa imong simbahan. Paminaw ba? Itigita ka na kong time. Ayong pangutana, isa'y nagtukod, mabasa sa inyong dokumento sa almanaki, sa world history, sa inyong kamura po nagsulti nga ang nagtukod simbang Kristo sumalas pagtulunan sa Roman Catholic religion sa Nation of Creed. Sa Nation of Creed sa encyclopedia. Kamoy nagsulti ana, naghatag nga dokumento nga nagsulti nga tinukod ni Kristo. Kamura pod. Lagi, mudawat ka na dili. Lagi, tinuod dili. Mudawat ba ka nang statement sa ingon nimo World Almanac kag gitukod min Kristo? Kamoy nagsulti ana. Sa kamoy nagsulti lagi ba wala ko mangutana kisay gasulti ana. Dafa ka giingon na da mudawat ka na dili. So, kamoy gasulti ana. So pagdawat ako na di man na wala man gisulti sa Ginoo. Kay di man ka mudawat ana kay matod nimo kami gasulti. Hatagi kog founder sa simbahang Katoliko og dili si Kristo. Para mo dihay anis ako sa awa mooyon ka kami gasulti. Tugani ko kay wala man ko mangutanag kinsabay gaingon anang gitukod min Kristo Katoliko ba Baptist Alliance. Kinsa man gyud nagtukod sa Katoliko ug dili si Kristo usa ka pangutana lang di na magkatubag. Kada imong istorya wa katubag. Gitubag ka nako nga kamo ray kinsang tawana si President Bongbong Marcos ba? Si Bato de la Rosa kinsa man jud? Kahibalo mo. Nakahibalo ka kamo naghatag og dokumento sumala sa Brad kung kami imong paistoryahon no nakabalo ba mi mutugaan jud mi si Kristo. Nya di imo maginang i-deny. So, dapat ka ni-deny ka kinsa man gitawhana? Hoy. Ngano mang di man ko wala naman ko sa Roman Catholic Church. Mao bitong hawa ko kay kaning Roman, one Holy Catholic Apostolic Roman Church founded by Jesus Christ. Kung Katoliko pa istoryahon ayos. Pero imo maginag-deny. Then the question is, who is the founder of the Roman Catholic Church if not Jesus Christ? Asa na niya gitukod? Ang Roman Catholic leaders, kasayon nagpasimple sa mong pangutana. Ay, wala ko mangutanag kinsay gaingon ana Roman